Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Maigsuon, aniya na kita karon sa ikapito nga Domingo sa ordinaryo nga panahon. Ang atong ebanghelyo karon nagsaysay nga sayon ra kaayo higugmaon ang tao nga nahigugma kanato, apan lisod kaayo higugmaon ang atong kaaway. Ang pulong sa Dios karong adlaw nagpahinumdom kanato sa paghigugma sa atong mga kaaway. Nagkahulugan kini sa atong pagpasaylo, sa atong isigkaingon, ug sa paghatag sa atong kaluoy, ngadto kanila ingon nga ang Dios mapasayloon ug maluluyon. Ingon gayud niini ka mapasayloon ug maluluyon ang atong igsoong sugboanon, Teofilo kamumot. Sa atong pagsangpit kaniya sa iyang espirituhanong panabang ug paggiya, giawhag ko usab kamo sa pag-ampo alang sa iyang kanonisasyon. Pag-ampo alang sa proseso sa kanonisasyon sa alagad sa Dios, Obispo Teofilo kamumot. Makagagahom og kanunay nga buhing Dios. Ang imong grasya ug ang gugma alang kanimo mao ang naghimo sa imong alagad, Teofilo kamumot. Sa paghalad sa iyang kinabuhi diha sa pag-alagad kanimo isip pari ug obispo. Usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon. Makanunayon sa pag-ampo ug maghihatagon sa gugma alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot nga ang iyang mga hiyas maghatag sa tanan ug makanunayong panig-ingnan ug makita sa simbahan nga angay siyang ibayaw sa kadungkanan sa mga alta. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasidungog nining imong alagad. Papaubsanon kaming mga liupo kanimo nga imong itugot kanamo kining among kipangayo. Nining bahina sa hilom atong ibungat ang grasya nga atong pangayoon. Sa ngalan ni Jesucristo among Ginoo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Ug sulod nining Santos nga Eucharistia, atong ihalad ang atong tagsa-tagsa mga katuyuan, lakip na kining mosunod nga mga pangamuyo.
Ginoo, magpalangkay ang Ginoo, siya ang atong kusog. Ipili kita nga katawhan, halaran ka siya. Awinan awit kita siya, tutugan ka ang siya. Isang yahaw ta ang iyang gugma, gayud ka ang Ginoo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manakaninyo. Manausap kanimo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog nining santos nga misa. Akong kasalanan, saway paglimod, isugilon ko. Sayod ka man, niningalaon, misalig lamang sa kaayo mo. Huwag tangana ang akong kasalanan, ug ang kaluwasan nga mong gipaabot, ipakanaog mo. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kiti niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Manangit isayuta, Ginoong Diyos ang itong hari. Diyos Amahan, makagagahong sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagatanging kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawag ka sa sala sa kalibutan. Kaluy kami, kaluy kami, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan. Dawat ka ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang labing alangdon, O Jesucristo. Uban sa Espiritu
magampo kita. O Diyos nga makagagahom, itugot nga itumong namo ang among mga hunahuna sa pagtulunan sa imong anak, aron magtuman kami sa imong kabubuton dili lamang sa pulong kundi usab sa buhat. Kini among gipangayo, pinaagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buyog hariban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa unang basahon ni Samuel. Busa miadto si Saul paingon sa kamingawan sa Sip, inubanan sa 3,000 kapiniling mga sundalo sa Israel, aron pagpangita kang David. Busa sa pagkagabii, si David ug si Abisai miadto sa gikampuhan ni Saul, ug didto nakita nila si Saul nga natulog didto sa taliwala sa kampo. Ang iyang bangkaw giugbok diha sa iyang uluhan, ug si Abner ug ang iyang mga sundalo nangatulog usab libot kaniya. Unya giingnan ni Abisai si David, gitugyan na sa Dios kanimo niining adlaw ang imong mga kaaway. Busa tuguti ako nga bangkaon ko siya bisag kausa lamang. Apan giingnan ni David si Abisai, ayaw siya patya, kay ang mupatay sa pinili sa Ginoo, silutan gayud. Busa gikuha ni David ang bangkaw ug ang tibod ug nanglakaw sila. Walay nakakita ni nahigmata sa mga kaaway, kay gipahinanok man sila sa Ginoo. Unya miadto si David sa tumoy sa pikas nga bukid nga layo na sa gikampuhan ni Saul. Ug si David miingon, ania ang imong bangkaw kamahalan, ipakuha kini. Gantihan sa Ginoo ang katarong ug matinud-anon sa tagsa-tagsa katao, kay gitugyan kaunta sa Ginoo kanako nining adlaw. Apan wala ko ikaw hilabti, kay pinili ka man sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Daigang Ginoo kalagko ug ang tibok kong kaugalingon, daigang iyang balaang ngalan. Daigang Ginoo kalagko ug ayaw hikalimti ang tanang mga kayuhan niya. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Gipasaylo niyang tanan mong kadautan, gihupay niya ang tanan mong kasakitan. Giluwas niyang imong kinabuhi sa kalaglagan. Gilibutan kaniya sa kaayo
ug kaluoy. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Maluluyon ug mahigugmaon ang Ginoo. Dugay masuko ug hupong sa kaayo. Iya kitang gidumala, dili sumala sa tong kasalanan. Ni mibalo siya kanato, sumala sa tong mga kalapasan. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Maingon ngang silangan, halayo sa kahasadpan. Sa ingon yang gipalayo kanato, ang atong mga kalapasan. Maingon ngang amahan maluoy sayang mga anak. Saingon naluoy ang Ginoo kanila, nga mahadlokon kaniya. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Korento. Kay ang kasulatan nag-ingon, ang unang tawo nga si Adan gibuhat nga buhi. Apan ang katapusang Adan mao ang espiritu nga naghatag og kinabuhi. Dili maoy moabot pag-una ang espirituhanon, kundili ang lawas nun ug mosunod ang espirituhanon. Gihimo gikan sa abog sa yuta ang unang Adan, ang ikaduhang Adan mianhi gikan sa langit. Ang yutan-on sama hinimo gikan sa yuta, ug ang langit nun sama ni adtong mianhi gikan sa langit. Ingon nga nagsulob kita sa dagway sa tao nga hinimo gikan sa yuta. Magsulob usab kita sa dagway sa tao nga gikan sa langit. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Hallelujah, hallelujah. Wikain mo, kung nakikinig ako sa iyong mga salita. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaka ninyo. Maanaw sa kanimo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayang ko ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, sultihan ko kamo nga namati kanako. Higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway, ug buhata ang maayo alang ni adtong nagdumot kaninyo.
Panalangini ang manghimaraot kaninyo, ug pagampo kamo alang sa nagdaog-daog kaninyo. Kung may musagpa sa inyong aping, ipasagpa usab ang pikas, ug kung adunay muagaw sa inyong kamisadentro, ihatag usab ang inyong kamisin. Hatagi ninyo ang tanan nga mangayo, ug kung may mukuha sa inyong butang, ayaw na kinig bawia. Buhata ngadto sa mga tao ang gusto ninyo nga buhaton nila nganha kaninyo. Kung maoray higugmao ninyo sila nga nahigugma kaninyo, nganong magpaabot pa kamog panalangin. Bisan gani ang mga makasasala, nahigugma man ni adtong nahigugma kanila. Ud kun maoray buhatan ninyog maayo kadtong nagbuhat kaninyog maayo, nganong magpaabot man kamog panalangin. Bisan gani ang mga makasasala nagbuhat man ni ana. Ud kun maoray inyong pahulamon kadtong inyong gituuhan nga makabayad, nganong magpaabot man kamog panalangin. Bisan gani ang mga makasasala magpahulam man ngadto sa mga makasasala ug magpaabot sila nga bayran. Higugmaa Hinuo ninyo ang inyong mga kaaway ug buhata ang maayo ngadto kanila. Pahulamas sila sa walay pagpaabot nga bayran pa, kaysa ingon niini dako ang ganti nga inyong madawat ug kamo mahimong mga anak sa labing halangdong Dios. Kay siya maayo ngadto sa mga dili mapasalamaton ingon man sa mga dautan. Busa, pag maluluyon kamo, ingon nga maluluyon ang inyong amahan. Ayaw kamo paghukom sa inyong isig katawo, ug ang Dios dili maghukom kaninyo. Ayaw sila pakasad-a, ug kamo dili pakasadon sa Dios. Pasaylua sila, ug ang Dios mupasaylo usab kaninyo. Panghatag kamo sa uban, ug ang Dios mohatag usab kaninyo. Madawat ninyo ang hustong takos, ug pakapinan pa gayod. Ibubo sa inyong mga kamot kutob sa inyong mahakgom. Ang taksanan nga inyong gamiton alang sa uban, mauusab ang taksanan nga gamiton sa Dios alang kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mayong adlaw kanatong tanan. Ang atong pagtuo nag-inspire kanato nga makaamgo ni ining realidad nga ang kalibutan gimugna tungod sa gugma sa Dios. Ug gi-sustener kini sa gugma gihapon sa Dios. Ug ang atong panghinaot nga matapos kini pinaagi usab sa gugma sa Dios. Ug kita nga mga tao naningkamot ta nga sundon ang maong lihok sa Ginoo, nga mao ang lihok sa gugma. Ug tan-awa mga igsuon ang palibot nato na puno sa mga buhat sa gugma. Kaning akong mikropono karon buhat ni sa gugma. Kaning bisting akong gisulod buhat kini sa gugma. Kamo nga naaro sa panimalay tan-awa ninyo inyong palibot kana tanan buhat sa gugma. No? Kanang mga equipments din ha, na mga kahayag, na TV, kani-ganing internet, no? Bunga ni sa gugma, no? Bunga kini sa gugma nga ato nga gi-follow lang diya sa Ginoo. Apan mga igsuon, kung naay movement sa gugma, kay numduman sad nato nga naa say laing movement sad mo ni movement sa sala, no? Kung ang movement sa Ginoo nga gugma naghangop kanato, kining sala magpatibulaag kanato. Kay numduman nato may igsuon, diin man didto sa kanang pagtukod sa tower sa Babel, no? Wala nagkisinabtanay ang mga tao. Paano sila na, gatibulaag sila.
lain-laing lingwahe, nagpinatas-anay sa garbo, muna siya ang sala. Dili mag-abot ang mga tao. Hinuon magsinukmagay, magpinatyanay, tanan-tanan na lang, magnilibakay. Unsa lang ni buhaton, mag-inunhanay ug istoryag bati. Aron siya dili maistorya bati. Mo ni, sugod pa ni dito sa Tower of Babel. Ug hangtod karon mga igsuon na aghapon ni. Naagihapon ni kaning movement of sin also. Kani bang magpatibulaag ug ang atong ebanghelyo karon hindot kay mga igsuon. Ang Ginoo nag-ingon kanato pasaylo. Pagpasaylo. Ang atong tubag sa panagbangi, pasaylo. Ang kanimong pasaylo good will bridge the gap. Mo gini mga timan-an na to ba kung magpinasaylo ay kita, maghimo kitag maayo, these things mo gini mag-bridge na to. Dili magkatibulaag kun dili maghinangupay tang tanan. Ngana ba? Pag kanindot ka mga igsuon nga atong sundon ang lihok sa gugma sa Ginoo, pinaagi sa pagtubag nato sa movement sa sala, no? Kinumduman kaayo na, especially diya sa pamilya kung naay mga panagbangi na unsaon pag tubag ni ini ay pasaylo. Pero dili baya ing ana ka lalim ang pasaylo baya? Dili ing ana especially kung gibalik-balik, no? Gibalik-balik. Mo ni mga igsuon ang punto. Diha gid mismo diha sa ikaduhang pagbasa. Timan-an nato mga igsuon nga isip mga tao lisod ang pagpasaylo. Lisod ang pagbuhat ug maayo. Apan timan ni mga igsuon nga sa atong pagbuhat ni ini wala kini nato gibuhat tungod kay tao kita. Gibuhat nato kini kay tungod mituo kita sa Ginoo. Naatay Ginoo. Dili ta magbuhat sa ingon nga walay Ginoo. Gibuhat ko ni, may mangutana ang uban nga nganong gipasaylo man nimo ang katong tawo nagpasipa sa imuha. Mayngon kaingon siguro nga kung ako lang di ako mapasaylo, pero tungod kay nituo ko sa akong Ginoo ug naa ko'y Ginoo, mayon ko makapasaylo ko niya. So sa atong pagpadayon ni Santos nga misa mga igsuon, timan-an nato nga sa atong istorya sa kalibutan nato nay duha ka book movements. Movement sa gugma sa Ginoo, nasay movement sa sala. Ang movement sa gugma sa Ginoo naghangop kanato, naghangop. Ang movement sa sala nagkatibulaag, magpatibulaag kanato. Ang atong tubag ug ang ato nga attitude nining movement sa sala atong hangupon ang movement sa gugma sa Ginoo nga mao ang pagpasaylo ug pagbuhat sa matarong. Amen. Atong bag-uhon karon ang atong pagtuo, nagatuo ko sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misakas sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, nga makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Nasayod kita nga ang Dios mao ang maluluyong Amahan, kinsa nahigugma sa iyang katawhan ug nagsugo kanato sa paghigugma sa usag-usa. Uban sa hugot nga pagsalig, budangop kita kaniya alang sa tanan natong gikinahanglan ug moingon kita, Ginoo, dungga kami nga nangamuyo kanimo. Ginoo, dungga kami nga nangamuyo kanimo. Alang sa mga pangulo
ug tanang nag-alagad sa simbahan, nga diha kanila makita sa tibuok katawhan sa Dios ang matuod nga hulagway ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami nga nangamuyo kanimo. Alang sa atong nasod nga Pilipinhon, nga makabaton unta kitag mga opisyalis sa atong gobyerno, nga adunay kasing-kasing, sama kang Kristo, nga mag-alagad sa katawhan, ug matinumanon sa kabubuton sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami nga nangamuyo kanimo. Alang sa mga tao nga nagpangita sa Dios, nga ang atong pagpuyo subay sa ebanghelyo, maoy magpakita kanila sa dalan paingon sa Ginoo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami nga nangamuyo kanimo. Alang sa tibuok Kristohanong katilingban, nga maoy mupatigbabaw ang paghigugmaay ug likayan ang mga kaligutgot ug pagdumot. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami nga nangamuyo kanimo. Alang sa tanan nga gisulayan sa ilang kinabuhi, sa mga kabus, sa mga masakiton, sa mga binilanggo, ug sa mga nagmasulubon, nga pinaagi kanato, masinati nila nga ang Dios nahigugma kanila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami nga nangamuyo kanimo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, ug si Blessed James Alberuni, ang founder sa Pauline Family, nga unta mabayaw na sila sa kadungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami nga nangamuyo kanimo. Mag-ampo kita karon nga unta masumpo na ang COVID-19. Horacio Emperata. Maluluyon ug mapuangurong amahan. Panalip di kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sud-ungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot. Wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nagitahasan sa pagpangita ug tambal alang nining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mangalagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kakuhan ug panalipod batok nining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan, nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-alima kanila. Ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa tanan nga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, magmalig-on kanamo sa paglabang nining krisis, ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Nagadangop kami sa imong panalipod o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan, o mahimayaon ug bulahan nga Berhen Maria. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami.
San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Ginoong Dios, misalig kami sa imong kaluoy ug gugma. Dungga ang tanan namong mga pag-ampo ug itugot nga makahimo kami sa paghigugma sa among mga kaaway. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang akong inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Duwaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong kamot, alang sa pagdaig paghimayan siyang ngalan, ug alang sa kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, sa pagsaulog namo sa Eukaristiya, pinaagi sa angay nga mga pag-alagad, itugot nga magpulos alang sa among kaluwasan, kadto nga among gihalad, alang sa pagpasidungog sa imong kahalangdon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataron. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadiyos. Apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakigigala kanimo, apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa, uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, o Diyos sa kagauman. Puno ang langit o Diyos,
santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas, nga itugian alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay wala lang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Sa imong krus ug pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among obispo, midifil iyang kahabag nga obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Karon mag-ampo kita sa Amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Sa mga langit,
imong pagod, dinisayuta, maingon sa langit. Ang kalanunam sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasaylo kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugian sa mga panulay. Inunuan luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo mananging harian, ang gahom ug ang himaya. Hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa nga mong mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsuunay. This video. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, di ko ang kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen.
O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot, nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Diyos nga makagagahom, itugot nga madangat namo ang kaluwasan, kansang pasalig among nadawat niining mga misteryo, kini among gipangayo pinari Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa masakiton. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang birtod sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo, alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon, lain na usab nga santos nga Eukaristiya ang atong nahatod diha sa inyong tagsa-tagsa ka panimalay. Kini atong nahimo pinaagi sa tabang sa atong mga sponsors. Kanila kita mapasalamaton. Daghang salamat sab sa atong Mass Presider, si Reverend Father Alberto D. Cabag Jr., ang Human Resource Development Coordinator sa Akademya de San Jose sa Mandawi. Sa Pax Choral, sa atong lectors ug technical crew, kaninyong tanan daghan kayong salamat. Ug sa makausap pa, alang nitong gustong mutabang sa paghatod ni ining atong santos nga Eukaristiya matag Domingo diha sa inyong tagsa ka panimalay, palihog ipadala lang og ideposito ang inyong donasyon sa Security Bank ubos sa account name, the Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul, account number 0181-00551-6001. Daghang salamat ug mayong adlaw nga Domingo sa tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Manalain kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dada ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given